ipakita ko lang sa inyong bagong saot. Yes, spaghetti. Pero si Maring Jessica, daw siyang meatball sa spaghetti. Gani. Disclaimer ha? Sadya-sadya lang ning aton, sadya-sadya lang. No, gay panginit kay wala labot kay lalaw ay nakamuga koloroy not pa. Gani, partido P, pongko plus star pamati. Kay subong imbes nga punto por punto mangin komento. Por komento. Welcome! Welcome back sa Sex Bomb plus si Maring Jessica ang nangin atomic bomb. Una nga komento, congratulations Sex Bomb sa inyong pagbalik. Welcome back. Kag sa inyong upod, another bouncing baby girl. Si Jessica, ang tawa. Ginhapo ka sa wala sa oras. Ginhapo ka lang. Kag matyaga nimo. Pagkatapos ko lang taw sang imong video nga nagsaot-saot, makatulog pa ihan ako. Kaya ang nagapaminsar ko, ang ginapaminsar ko, ang kasulod sa akong pinsar, ang imong tsura nga samtang nagasaot, ginahapo-hapo ikaw. Di good luck na lang sa mga kalantaw. Kaya basi imo padamguhon, wala labot, sila bangunguton. Ikaduha nga komento, ang limaya ka dancer daw pang spaghetti, kaya syempre kahumok sang ilang lawas. Pero labay man ako, Maring Jessica. Ikaw daw pang spaghetti man, pero spaghetti nga wala panalaga o kon nabukalan. Hambal gani spaghetti pataas, spaghetti pababa, pero ikaw, poros gitna. Ikatatlo nga komento, daw ara lang kita sa may party. Gani, please welcome. Sex bomb ka lang ilang nanay. Pero kaya ara kita sa party, tani Jessica, nagsuksok ka na lang sang stripes nga pula. Kay para sa party, ara man si Jollibee. Ikaapat nga komento, kampiyon ang dancing skills. Napabilib gid ako. Wala ako na-expectar nga biskan amo na sila katalentado. Wala gadula ang talento. Atong lima, mo Diyos ko, daw pang spaghetti. Approve. Pero si Maring Jessica, ay Diyos ko, daw pang pansit Mickey. Ikalima nga komento, nag-change na lyrics ang spaghetti. Sa una, spaghetti pababa ng pababa, di ba? Ito niya, spaghetti patining version ba o ginislan man nila? Nag-adjust man sila ng spaghetti pataba ng pataba. Spaghetti pataba ng pataba. Gani mabuhay Sex Bomb plus nuclear bomb. Ika-anom mo komento, ulihin na, ika-anom na. Ang nanami ako sa tanan ng highlights, no? At tong ulihi. Ang saot nila nga spaghetti. Pero po, Diyos ko, wala makamanoy kay Jessica ang ipalibot-libot. Ninyong ipalibot-libot? Naglibot-libot siya, naglibot-libot nga daw trumpo. Di umano, naglingin ang iyang ulo. Naglingin tong iyang ulo. Gani kung sa club ng setup, ara sila sa club, no? Sex Bomb, kasi Maring Jessica, ang ilang bouncer.